Winter ba yung pagayo, ma'am? Sige. Nakakuha niya ka, sakay ka. May biyahe ron, magtanaw lagi ko kung nabay biyahe. Unsang oras ako to bang biyahe? Bawal na raw, oras na tama niya. Pero ang mga pasahero, unsang oras sa taman? Gapon na gato, bisa ko, hinaron. Oras. Ah, okay. Tuola dari Agyon, dito pikas pun to, pikas. Nah, ayo na kalsada? Hindi magsada dito. Sa asa na to, lapan nga ko dito dati. Oo. Okay pa dito, layo-layo na to, sa diret. Oh, katong layo-layo lagi. Mao pa man tay pagkuan gud pag bibilot sa kuan ba kalsada. So, dako to dito. Oo. Dako to, dito sa diya. Kadadlaw ka nag-drive? Ako ma'am, oo ma'am. Nga pila may kitaon sa kadlaw. Ay, dito ka parehas naman, ganun, mingawa. Ngayon Oo. Wala ka ako 200. sa kadlaw? Oh. May, Pero ano unsa mga adlaw ang kusog? kaya sandi kay kung dagang ko sa hiro na. Daghang manguan, daghang mamalit. Daghang mang merkado. Oo. Pero bubalik ko sa rog. Amang gusto ba ni mahawa, maunda ni pandemya. Na mao lagi. Wa may gistro ni ko na sa ko ni sikat. Wa may gisa mong resort di ko na. Ang unsa nga Richard mo nga? Resort din kini mo kini. Kini? Oh. Unsa din siya? Kanang Kanang bari ma'am. nya close na sira ron? Oh. Naon to di ko ang lokal di man mo dawat ang among boss. Unsa day nay tag-iya? Ha? Unsa tag-iya? Kung ano yung vlog, half core Spanish siguro siya ma'am. Kung ano, Marco sa ulang, kuruni ini, Marco sa ulang, ako ba sa kuyuan? Oo ba? Nagay na siya na ang siya tawag na, benefits ni Marcos. Oo. Daghan na pong balay dayon diri oh. Pag primero ani wala jud balay. Gari ni ka sa ulang, ma'am. Kuhan mo ka. Oo. Kada adlaw jud ang biyahe no? Kaya dahil lang, bro ko kakuha. Pero wala pa yung kuhaan. Wala yung standby dihang mga pasahiroan. Naaman dagan dito. Masih sakay ka motor ka dia, ayuan ka balik duha. Saray ba yan? Oo ba? Tira kay moro man ni konto. Ayun, dagat na dia. Oh, yun. Buhol naman ako kuan diha no, biyahean. Oo, moro ko niya. Sa hitapi na mo kuan. Itapi.
kay nabalaan na ano pa yung mga baligya-baligya nga pambot diri. Ako kahirip na balik sila kuan. Pag-aasam ko Gagmay ni. lang na ko na kuanan. Pagpila ka ha. Kay mo nabalaan. Ito ako dala makina katong ako na kuanan kay murag 8,000 man to sa mga amigo na palit. Nanay pero makina. Wala makina ma'am. Pero matauran nagmakina. Oh, matauran. Ang naman ito. Diri, lapitan na may. Ang kita na lang diri, ganahan ko mukha ko. Sige, sige. Naamay ko sila diri. Oo. Diya tayo, naghagad sa kuha. Ko, sus, wala kayo. Nagtuosol, naghangya mong kwartan ko, hagbay na, nahuro to. Unsa ka diver ka? Kuha mo diya sa Ilyas ka nung tiglimpyo rami ba? Ah, okay. Ito ko sa kuha, naghangya, hindi na kuha. Sus, hagbay na. Since lockdown, wala. Maurot Akong yun ang sa- kwarta no? Kaya Oo. alangan. Nga ako saving sa duha ka account na ko sa saving sa co-op niya sa co-op iskina ba. Co-op, pwede ba? Na, oh. Nahurot ang duha. Kasi mahal kay medicine sa akong mother maintenance. Oo. 35 niya. Nagpila ka buok. Kapalit ako. May rabag usara ka item. Mao. Astang kusus. Salig na po ko sa akong manghul ma'am kaya nakita ko magsildo niya. Asa trabaho di ay? Nga sa GMC niya, chicken, basta dako. Pag ako yung sildo, basta bato sa barko niya. Nakukuhan siya, income siya, monthly niya is 42,000. Nakuha good. Oo niya. Ako nag-budget sa palitulo lang, 30,000 makaingon na yun. Yun sa mga pagkasta ng kursa. Oo, hurot ba yun sa? Ano tayo, grabe. Makaingon ako mamba, pero inigasto. Mao jud. Askan. Kung pa na ilabot sa kuha po, nagasto. Asang tikitan dapit? Ito dito? Sige ra, okay ra. Ano mo ni mga pasiruan diri nakalinya? Ah, okay. Sige diri lang ko.